and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Nindot man di pamation nga patuyokon mo sa imong kamot. Ang tao nga nakugsa nga napuhat nimo. Gusto si Harold. Humanta ka patuyokon sa akong kamot. Kalitan taon niya ka sa pagbuhi. Aron mahagbong ka o magbundak. Og ni anang hikayo na. Sa imong pagkabuak. Dili ka naon niya matibuok pa pagbalik. Og makabahos na ko. Makabahos na ko sa imong gibuhat na ko, Cesar. Kuwang pangmapati ka lang sakit. Kanlaton ko usab gikan nimo ang tanan. Shit! Wa pa maghihapon si Cesar? Unsa nang orasa, oh? Kula uli naman ron ang akong anak. Dili pa usab gihapon siya mo anhi dinhi kay wa siya masayod gani ako. Kung nauli pa siya, masayod jud siya. Kay may mga tao si daddy nga tuwa karon dito sa inyong gipuy-an. Unsa? Nga sa ato pa, wa pa si Cesar mauli. Hain siya. Ha? Shit! Imposible nga naapaghihapon siya siyang opisina hangtod karon. Tingali nagkita sila siyang kabit! Shit! Shit! Dili pa mo kasado sa akong anak. Busa dili matawag nga kabit niya si Jane. Kadapat ka na. Murag bang hudi ko nimo no pangidaron nga ubos kay ko nimo. Wa ka bang kailagaba? Wa! And no! Dili mi kailan ni anang imuhang giingon nga gaba. Why gaba? Alala ka na sa mga kabos nga sama nimo. Ha? Shit! Shit! Tawagan ko siya pag-usap. Udah na ka-oras ko nga nagpaabot niya din eh. Muto nga pa kasi. Pero nga nung masya papibaw na ako. Sa may problema. Ngayon. Oh. Si Madilin. Kapila ko si Jean ang nanawag. Hain ka man di ay. Oh. Ablik ni pultahan sa tubangan. Nalimot ka si nanay sa pagsira ni ini. Nay? Oh. Kinsa ka mo? Cesar, Si nanay. Hain si nanay. uban na mo. Aron masayod ka. Unsa? Unsa nahitabo ni nanay? Wa. Pero nasayod mi kung hain siya. Usa dali na. Oh, ano? Ayaw ko kupti. Apida, musukol pa magyud ka. Uy, kanaw kayo mo ba nagsumbag? Buban naman ko na kung tionan sa mainip. Oh, Dali na! Niya na sila. Niya na si Cesar. Baby! Niyanay mong ipasundo, ma'am. Hey! Ganong itukman ba ni mo siya? Hi, baby! unsa inyong gibuhat ni nanay? Wow! Giatiman na mo siya din eh. Wait! Si nanay! Hay, si nanay! Mabauli nami! No, wait! O sana itapusin mo naong! Ganong... Shit! Kaysa nagbuhat ni mo ini, ha? Ganong may bunog ka? Ganun dili mo pangutanon ang imong mga tao. Shit! Hoy! Batik naong! Dili, Dol! Dol! Ma'am? O sa'yo mong gibuhat ni Cesar? Kuan, ma'am. Sorry, ma'am. Aksyon, huwag palagod. Nay kanon. Aletche ka! Why si bisan kisang taong gitugutan na kung mapasakit ni Cesar?
Ilabi pa sa sama ni mong animala ka. Hoy, ikaw. Ako, ma'am. Ay kung pagaw-pagawin ang tingin mo. Ay, Ha? napayo. Ikaw may akong gitanaw din. Natural nga ikaw ang buot mo dool. Ma'am, say ako ikalaga ni mo. Gipasakitan niya ang lalaki nga akong gimahal. Og wa ka na malakip sa akong sugo ninyo. Dili ba? Oo, ma'am. Paludha siya. Unsa, ma'am? Shit. Don't make me repeat my words. Or appeal ka sa akong paludhon animala ka. Oh. Ipakapin ko pang imong pamilya ng trabaho o boss ni daddy. Oo, ma'am. What? Niluhod ako na. Ano ba? Musod ako. Ato na ako sinanay sa sod aron mamauli nami. No. Gusto ko magkakita kasi pabuhat ko sa sakop ni daddy ni ining lalaki mo pasakiti mo. So stay. Madilin. Itiun ang imong pistula sa iyang tampihak. Ma'am. Unsa, ma'am? Leche! Giinata ka nga dili ko ganahan mo balik pa sa akong giingon na. Madilin, unsa ba? Tanawa si sir. Ayaw na pagpiyak. Nana, ma'am. Natiyo na ako. Sorry, trabaho lang. Walang personalan. Ma'am, sorry. Di na ako usbon pa, ma'am. Of course! Dili ka na makausab. Kay wa ka ni kagayon nga makausab pa ka. Hoy, batig naong! Pagaw-tingog! Pabutan na yung pistola! Ayaw. Ma'am, Madilin. ma'am, maluoy ka. Ay, kung ipapatay, ma'am. Madilin, unsa ba? Let's go, baby. Managa. You don't have to say it to yourself. Oh. Igo na mapatik ni mo sa itong pagbiya dinhi ang pagbuto sa iyang pistola. Tama? Madilin. Tana! Dali na. Sorry, Bart. Hey, baby! Ayaw pa kunong sa paglakaw. Ipapatay mo siya. Kagi pasakitan ka niya. Pero dili ka na igong rason nga ipapatay mo siya, Madilin. Well, gusto ko lang makita ni mo kung unsay kaya na kong buhaton, baby. Ala ni mo. Kung nakahimo ko sa pagpapatay sa tao nga nakapasakit ni mo, how much more pa ka, no? Sa tao may pasakit na ako, baby. Madilin. You know I am willing to bring hell to whoever hurt me. Madilin. So karon, uyab pa paghapon ta? O dili na? Should I take it as a yes? Madilin. I knew it. Now, kiss me, Cesar. Now. Nagpaabot ko. Hinumdumi nga naa dinhi ang imong inahan. Ayaw gid pasakit ni si Nanay Madilin. Kung dili ka buot nga. Unsa man? Pasakitan ko? Wa nay mas mosakit pang bation nga malayo ka kanako, Cesar. So kiss me now. Ingon ka ni ini ka desperada. Desperate? No. In love? Yes. Ay, hindi kaya, oy. I miss your lips na. Kiss me back. I love you, baby. Nay, Cesar, anak, unsay lagi buhat nimo? wa nay. Ikaw, may gibuhat pa sila nimo? Ila ka bang gipasakitan? Wa, no? Makahimo ba ko sa pagpasakit ni Josefa nga imo man siyang inahan? Ang imong inahan, ako na sang inahan. Dili ba, Josefa? I mean, nanay? Oh! Bagay naman di ay. Nanay? Mamauli nami. Tama, nay. Oops, not too fast. Unsa pa pituyo nimo namo, ha? Madilin?
Bugat ka na kayo og tuno nga manulti diri ka nako ha. Oh, dili kayo ana sa una, baby. And so, tungod ni ana, dinhi na ka mo mupuyo og balik. Usa? Padilin dili mahimo. Why not? Ni ana hinuon mo? May kaugalingon ming Pinoy-anan. Apartment, dili Pinoy-anan. Kung Pinoy-anan, kanang inyong kaugalingon. You don't own the apartment. Gerentra ni mo, Sol. Dili to ni mo Pinoy-anan. And so, dinhi na mo mupuyo pag-usap. Dili mahimo. Okay, sige. Dili ka? Okay, si nanay na lang. Dinhi na mo puyo uban na mo si nanay. Unsa? Now, you choose. Mupuyo ka dinhi uban ni nanay? O dili? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!